Unya, pila may magasto na ito ni mag-grocery? Paste lang ni Jeffrey. Nakalimot na ka. Uy, agatong budget no. 20 mil sa tong rep para mapuno. 20 mil? Oh. Ay, another day, another life. Unsa ro adlaw? Han. Uy, Han. Good morning. Unsa ka nirong pizza ha? Pizza ron. 23 na. Ay hala. 23 na. Halahan. Tingsweldo na ron. Ay, no. Tingsweldo na ron sa Facebook ug sa YouTube. Ay, tiba-tiba na pulihan. Sana. Ay sus. Alangan. Tiba-tiba na po ni. Sige Han, mag-coffee sa ko. Oh, mag-coffee ka, Han? Ah, sige, timplahan ti ka. Sige Han, alam ko tinawat sa gawas Han. Hey, labi sa adlaw karon. It's sunny day. Han, sera off. Dali araw. Uy, Ay, sus pilar ba pagtimpla, uy? dahil lagi na mas bagotang sildo ba kay pinangga kayo ka. Nagsarapad kang papalit dani ni ha? The coffee is good. Oh, naon sa manang motor, John? Naya, kanawis Ginoo, dinagin mo andar ang motor. Na, basta may gasolina. Ikaw. Uy gas nga, full tank mga niya. Full tank. So, sa man guba na? Dito na ko sa mekaniko ya, i-overhaul ko nun litag-ligid. Since oil pag yun. Okay, patana ka naman sa mekaniko na yun. Pila kayo mga gastuhan na, John? Nga na siguro sa doolay, 15 milya. 15 mil, grabe, hapon, grabing dako, Nahala, huwag tayo mahimo na. Sige, ipaayo na dito. Sige, ako na ibalik dito. Paita. Tipaka na po ng sweldo ba? Oy, John! Agbayad! Ay, isend lang sa Gcash ya. Oh, nagbuo mo tagasto na itong kabuntagon. Ibig lamig itong pagbuntag kay sweldo. Sus, gasto man dayon. Yeah. Ano naman? Diyan, bill sa kurente. Ano dapat ni Byron kay maputla na ta kurente. Pila pa po ni. Byron no na po. Uy, ginoo ko 20 mil. Grabe, hapon na kurente na 20 mil. Manggit ba? Sige pa, pag-aircon pa mo. Huwag pa na. Mura po kang kusog mo aircon. Ya, ag motor po daya. Imo po tong bayran kay karon na ang Joe. Asa nga motor, G? Motor ba nimo nga R3? Aw, ang R3? Pila ganito binuwan ako sa akong motor, G? 24K ya. 24K? Puti kamay. Sa kurente, 20K. Unya sa motor, 24K. 44K na po akong bayro nun ani. Ganina, 15K. Wala, Jeffrey, pangutang pa. Biglang ikentangan nis. Nakaganitay sweldo. Igo na bayan utang. Nahala, sige Jay, mag-transfer ako sa Gcash. Bayre ron ha, kanita maputlag kurente. Sige ya. Matos ako ya. Ay halaya. Ag atong rep wa para bay sod. Ag sikit nangita ng mga pagkaon. Still lang. Need para ba nato mag-grocery ya? Makapangawat kita kay katol ani. Unya, pila may magasto na ito ni mag-grocery? Paste lang ni Jeffrey. Nakalimot na ka. Uy, agatong budget no. 20 mil sa tong rep para mapuno. 20 mil? Nahala, sige LJ, usahon ako transfer at tanan. Kadaghan bagbayro nun, ani. Dahil ganyan yung usaw. Di man na, huwag ipapalit. Bis na lipay tayo ka nakasweldo. Sus, isugat po tas bayro nun, sayos ka buntagon. Kung nagasto god, 24K sa R3, 20K sa grocery, 20K sa kurente, 15K sa motor, 79K ta nang gasto ko. Kinuha ko waray oras. Pero hindi lang, napa may 11K sobra. Parang paako na yun, di ba? Sir, nas Ma'am Queen eh. Hoy dong! Dadong, di mo palitan yung pahumot. Unsa di mo palit sir nga gi-order naman eh. Nya usa pa sir, di na ni pwede i-cancel. Aw, gi-order di ay na. Oh no! Order na po ka ha? Unya, tagpila man na. Kani sir. 31K ra ni tanan sir. Pero di ka mabala ka sir. Kay gidaw na naning 20K ni Ma'am Queen eh. So ang imong bayro nun sir, 11K na lang. Ipasaktuhan na magis 11K sobra sa mong sweldo.
Grabe po nang para humuot at 31k man yun ba? Di man juga pwede mo balibad ani sir. Kaya di mo bayaran, di po din ako ihatag. Nahala, sige bayaran ako na. Kung daot mo ka Gcash, Oh, dawat kayo sir. igo naman tara kahikap sa itong sweldo ba?